Sa Mandawi City, gisugda na pagapod-apod sa kaduang hugna sa Social Amelioration Program kon SAP subsidy nga gipaagi kini sa money remittance sa outlets. Apan ng reklamo ang mga beneficiaries kagadiha human gilimitahan ang ma-accommodate nga mga tao. Ang detalye ni Nico Serino. Sayo pa lang naglinya na kini mga beneficiaries gawa sa money remittance outlet sa Barangay Sentro. Kagabi, nakadawat sila og text nga maklaim na ang ikaduha nga tranche sa SAP subsidy. Personal nga gisusi sa barangay kapitan ang dapit aron masiguro nga matuman ang social distancing. Wa man sad good may ma-advise nga karong adlaw manghatag sila. So at least ang advice na lang ta ba. Manaron nga ako na lang gituyok kay ako to yung gitanaw niya, ma-maintain na to ang atong social distancing. Apan mga alas 11 sa buntag, kini na ang eksena. Akong i-enter karon sa mga 18 lang sa. Ay masayang ang inyong paglinya diha. Mitumaw ang mga reklamo, human mipahibaw ang tagduma nga igo na lang sa balig 20 kataw ang pondo nila. Papaulion ang uban o papangitaon og lain nga branch. Nga magpliti-pliti ta ani. Masiglag balik. Hindi ka kupra, balik na sad. Naglimit sila dito na po, nya dito sa may ibabaw estansya. Wala na sad kay wala naghuwat pa sila mo tagak ang bangko sa ilang kuan remittance. Mubalik na lang sad. Niining second tranche nga gipaagi sa mga remittance outlet makibhangan og 50 pesos ang dawatunon sa mga beneficiaries isip charge. Apan wa nila kini igsapayan, madawat lang ang gikinahanglan nga kwarta. Daghan na lang gini akong gidasel kay in kaso parang di na magsigbalik-balik. Nagkuano kay ang plitihan sa tricycle por bagig taong mahala. Para sa konsumo og na mga bayad sa mga utang-utang. Mahalag mo At least na ay madawat. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.